Lucas, Kapitulo 4. Unya, miadto si Jesus sa Capernaum, usa ka lungsod sa Galilea. Sa adlaw nga igpapahulay, nagtudlo siya sa mga tao ug nahibulong silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo kay may gahuman ang iyang mga pulong. Didto sa sulod sa sinagoga, may tawo nga giyawaan nga misinggit og kusog. Jesus na taga-Nazaret, Unsay imong tuyok ka namo? Miani ka ba aron paglaglag ka namo? Nasayod ako kung kinsa ka. Ikaw mao ang banaang sunugon sa Dios. Gibadlong ni Jesus ang yawa. Hilom ug gula sa tao. Gilamba sa yawa ang tao sa atubangan nilang tanan. Ug unya migula kini nga wala maunsa ang tao. Nahibulong ang tanan ug nag-ingnanay. Unsay buot ipasabot ni ini? May gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa. Ug mikaylap ang balita bahin kang Jesus ngadto sa tanang dapit ni adtong yutaa.